Anya laki din! Amo yung ay nanang, nakaragragsa ka kita. Ah, tapayanak kaw. Anya ti makagapo iti day taragsak mau. Nakita ngamin ni Ana, idi kalman nanang. Idi adda ngagtamtambay, idi tersina ni Nana Supeng. Limabas, ay na, adaki din na pimintas jo. Kasta kaday anak kaw. Uwin nanang, ay na, pimintas ni Ana, na inlabak nanang. Anya, Uwin nanang, amo yumutin nga idi pailang ka gusto akong kuwanang. kahit awan mo't dakas na nubilang laeng anak kaw. Nagdaton ka kunkwana, awan pare kao. Anya ti ammo tayo, no iso ti gasat mo. Iso ti mangisibken ka iti kinabaa. Ni nanang may. Pudno mo ti magbagak sanaya. No aklunan na ka ni Ana, ati mo pa iti nangabak iti luto, anak kaw. Ha? Katwang, dentista ni Ana ita, anak kaw. Iso alalay ngum ti agdaton no bilang tapanggap mo. Anyati ko na pare. Agdaton ka kini Ana. Uwin ko maparay. Amumitin nga idi pailang ka gusto akong kingkwana. Sa bagay mo't kiti Ay ngam, dentista itan ni Ana. Ay, no siyak la amay siya. Mabain akong nga agdaton. No siyak paray. Sa anak amabaing. Ngaming, idi pailang patay na patay ako sa kanya. Ano? Anya? Ay, jakto pa'y malipatan din napasamak iti kanyak. Gapulang iti katatalyaw ko kingkwana. Na ipadugma makidin jo. Ha? Ah. Iso nga agayata ka talaga kingkwana. Kastaya. Ay, kahit. Kaano nga ron ti planom apa nagdaton kan ko, Ana? Ay, aguray pa'y paray. Mabiitan. Pampanunutan nga ron no kasanok arugyan ti panagaram ko kingkwana. Ay, sos! Planuam ana saya ata. Iti kasta, aklunan nakaadagaw. Anyati ko na minsan, armam ni Ana nga anak ni Kapitan. Huwag ko mainsan. Among mga idi pa'y lang. Kahit kurso nadak dahi dya palasak. Wan insan, ngam, ididay jay. Dentista ita ni Ana. Kanya kumangay no dentista ita insan. Kitawlat tamay. Kanya tamom no aklunan na. Ah, ay kat, nasayatan no kasta angam ne. Ay sos, Diyos mio. Imal aldawan, ngam, ay sos, kas kalagtagtagain na. Anya? Ay nga malaalala, armam Anya ngagpaiso ti amo tayo, no si katikayat na. Ha? Ay, gusto lang, met. Tapno ma-save na ka, iti kinaba. Ha? Ay na, makapaulag ka mo't insan. Kas kalatay puwag ang nakaturog ang tagtagainap. Ha? Armam ni Ana? Ay na, Diyos ko. Pakanawom. Ay, pakawanam kunak kuma. Nay? Apay nga kasta mo tinti bagbagam, insan. Imbis sa tultulungan na kingkwana, kasta agi din ti bagbagam. Dentista itan ni Ana. Iso nga imposible no aklunan na ka. Ang mga nung nalipatam, awan imposible dito'y lubaw. No laki day, seryoso kay ti may sa abanag. Apaw, dagitakat. Nga mala aramidam nga rod ti amin akabailam. Tapno mapaguwan mo ni Ana. Ay kay uwin na insan. Kaya no mapasamak to day ta. Huyaw kay to aming kanyak insan. Aming kayaw, uray ni Rodail. Katawan da ka. Sige lang insan. Asawag to lang ni Ana. Huyo kayo aming, kunak tumay.
Nay, itaman pa'y ang nagdigos ka, anak ka. Ay, nanak, may. Katwan mag, kaslamanon alawas tinapalabas. Numita ka lang nga nakita nagdigaws. No, man tinasaya nga ibagayon, anang ka agulimag kay man. Anya, Makapasair kayo itirik na, tap na muyo. kahit sa dino nga ron ti papanam. Mapanak ijay ilay. Ijay klinik ni Ana. Anya, Anya kayo nga anya nanang. Imbaga lang arunin no sa dino ti papanak. Saan kayo maatulim? Tapno saan nyo anangag? anya ti gagaram ijay klinik na. Anya ko matigagara, dentista ni Ana. Inakagpay katitingipon ko, Ana. Marang tikas to nga ramidag. Mapansin na. Ay, ganas nga eh. Anya, ay, tibaak nga anak ko na ya. Amo na mutang ti makilay. Apay, adda ay ti dadaol ang ngipon ni Insan Mario, ante? Awan mo ti amaw. Ha? Agin papaikat atap nulaang mapansin ni Ana. Hey, una yan ni Insan. Makapaulag at talaga. Wan nga raw, talagaan na in love iti dayjay nga Ana. Ala anya ti amo tayo, no isutigasat na. Saan tayo akat katawaan tanay? Imbaga na kanyak, ano mapagwan na kano ni Ana, huyo kaminto kano amin nga iinsan na. Anya, imbaga na day takadakaya. Wan ante, iso anak kabutbutungan ti agkatawan ko. Amangan no huyo kaminto nga agpaiso. Anya lakit din. Ay na, si kamot gaya Manong Mario. Dandani di ka na ilasin. Unay kan, mamana. Siyak lang day tao eh. Ni Mario akagapuan ni barangay tayaw. Anya? Alawanan. Kat, nalpas amin ang dagiti patient ko. Agpaikat ka kadimat itingipan. Uwang ko ma, ma'am. Ay na, di nakman awagan iti ma'am. Anak kadilatan. Madima, ano kasta? Sigaki, di mo. Ala, no anya ti komportable kan ka. O di iso. Mala, umunag ka nga rudan. Taik katagtangipan mo. Agyaman ak unay, Ma'am Ana. Ho! Dayta ka man paray. Nagmayat ti isem mo ang naggapu ija ili Siyempre paray. Nagmaya talaga ti isem ka. Ta nakitak ni Ana. Ginsan ko lang nga nakita. Nakasaritak pa Ay sos! Katanya pa yung iti ibagak. Sana all Ay, Mapagwin ko lang ni Ana. Huyo ka talagan paray. Si Kanton tikat katawak. Si Kanto lang ti mabati abaak dito barangay tayaw. anya? Kawan, panagri na ngamay. At damot namnamak yung kuha na kay. Siga talaga paray. Kas ko na iti Tagalog. Huwag kang umasang mamahalin ka ng isang tao para hindi ka masasaktan pag sinampal ka ng katotohanang wala siyang nararamdaman para sa'yo. Anya? Hindi ko na madati. Nagkadumang yung bakanan dyan. Ay, kipudno mo ta. Ay, saos. Di ka mang namnama paray. Amang ano, ay saos. It's crying time again. Tay tuntala ang tingkan to ibagbagay ti Udin Anya?
Anya? Oh, anya, inaklon na ka din ni Ana, anak ka. Anya kayo umitin na nang. Italaang anapanak. Alangang ki di mga klunan na kadagaws. Ha? Ito sumaron no ang mapanak ijay klinik na. Ipudno kunti at kukingkwana. Anya? Masigurado na nang. Nga dami nam na makingkwana. Oho, pagko na mo. Ay basta na nang. Maririk na. Di baga nga wang pamati yung kanyang anak yaw. Nagtara makanig. Sana ya. Ay, katuan ko na kun. Alangan ma, at nga ibagak anag pangit ka. Ay wala. Gumura laki di kada kayaw. Nukas tatiba kayaw. Anya ti kunam, mapan ka man na nagpaikatitingipan mo ijay klinik ni Ana? Kaway. Apay nakaskas daway ah. Aywan takaano lang idinaudi anapan ka. Kaslawan pa'y makalawas, insan. Ay, saan apari ko day ta kanyak insan. Basta mapana lata, anytime makayat kaw, oh. Anya? Iso nga ita, mapana manang, ipaikak ko amin na ito doon ang ipang kaw. Ahay! Kala, Ay! Makapaglag talaga, insan. Ay, manan. Ipaikat mo nga oray saan mo tanasakit? kawin. Iso lang tamok awagas, tapno makapanak iti klinik na insan. Anya? Ay, sos. Saan ka mata nakasyat ti kunakat? Ngam ne? Abay nga insan. Kasla na ulaw ka man. Ha? Ay, uray saan ka nga agpaikat itingipan. Mabalin mo mata sa rongkaran ni Ana ijay klinik na ka. Ay, basta. Di naksurwan si ka bakla insan. Amok tar aramidag. I know what I am doing, you know. Anya? Ay, sos. Diyos mio, ti awan ng bain alalaki. Ni, si kamot manan, Mario. At naman nanipan mo nga ipaikat mo. Huwag ko Ma'am Ana. Anya? Ay, oray, daytoy talo lang, Ma'am Ana. O sige, umunag ka nga rod, Mario. Taikat kung day tangipan nga ipaikat mo. Agyaman ang unay, Ma'am Ana. Napan kagaya man ni nagpaikat itingipan mo, insan? Kawin insan. Amom ka day. Ay na, nakaragrag sa ka, nakakita ka ni Ana. Nag-cute si ka. Ay na, may imagine ko lang tatikin na pintas na. Anya? Ay na, nagpintas at talaga ni Ana, Joe. Sapay la ko matadanggan mo ni Apo ti kararag ka. Sapay la ko tasumbatan nakmutay. Sungbatan? Apay, nagdaton ka ka din kan kuana? Ha? Ay, saan pa'y mag? Ngam, I know, in I believe. Nga danam na makingkwana. Anya? Waninsan, masigurado na ita. No makisarsarita nga ro, kanya ka, nagmatisam na. Kasyempre ata agpaikat kakat nga rod itingipan. Isu a natural nga isuman na ka. Ha? Mabalin mo latamot ti agdaton kan kuana. Asaanin ang masapol pa nga agpaikat ka itingipon. Di naman suruan insan. Pagpala kayo laki ni bakla nga ginlalain. I know what I am doing, you know? Anya? Ay na!
Kung naklakit din no asino ti bungal anak katugaw dito isango yo. Ha? Si kamat gaya mo insan. Ay, hindi naman awan ito kas na insan. Ang mga numalipata ka bakla ka, nay. Anya? Ang mga numalipata ka bakla ka, ibarsak ka, di baba ko naktumay. Ay, nan. Ay, sos. Diyos ko, ha? Di kamat lang maangawan insan. Anya kalagit din. Ay, Pupang kang ay paspas, nay. Ah? Sa di ka kasta-kasta insan. Ay, sos. Madin sa amat ti epekto na dahi pa nagpabungal mo insan. Ninita, ulitin na jo. Ay, ala. Aguli magakon. Seryoso na ako. Ang agsalud-sudak man nga ron. Ha? Kat, inaklon nakakadinda dyan nga ana akapintasan. Sampay nga raw, iso dinak ang angawan na kasta. Ang mga numaibarsak ka, di baba, nay. Nawatam. Ay na, makapail ka talaga ni Insan Mario. Wan nga rod insan, kasladan samot kwatit nan. Ha? Katuan mat, kitaan man tila nga na ita. Agasan man jay innam ang ngipon nga impaikat na iti sango. Anya ko matila nga na ita. Ay, kasla nga rod rapist tilangan na. Atiw na ba ikat ti rapist, Katuan, nagnisit lang nga rodan ay na, nagpabungal pa ilaang. Kaslaki din rapist kas kada kidnapper. Ay, lakon. Sapay di na kaya ti paisuro. Na-pride di salbaga lalaki. Ay naku namon insan, kunamot lang nakatataer. Nagturod di pa kinakam na nga agdaton kini Ana. Kat, iso nga ro di tao anang nga to ti arapaap na. Nangat nga to pa inyam ti isbo na. Ay sos, kasla panikin di salbag. Sika talaga insan, tila ibagbagam. Nagpigsa ti katawa ta. Ang mga noadakit diritan, mangag na ti katawa ta. Ibaganan tumanan ahoyo ta, numapagwan na ni Ana. Aho, adula amin nga amo na. Siya kon ti mangibagbaga. Awan namnaman na kini Ana. Bunga lang arudan, nagpangit pay. Sapay kat, ay sos! Saan pa nga agdigdigos? Awan lat amokon. Na, nakadigos ka mo, tanakaw. Sa dino nga iti papanam. Itaman pa'y anak ka bang loka. Ninanang may. Ha? Kumapana man ni Jay Ilya. Anya, mapan ka manan ijay ayan ti klinik ni Ana. Kuwin inamanan ipaikan da itong ngipang kaw. Anya, ipaikat. Kuwin nanang, ipaika ko amin na itong ngipang kaw. Paika ko amin ay, tayo sumit tayo, ti panangipodnok, iti ayat ko kingkwana. Anya, ay na anak ka. Anya ka din day ta mapaspasamakan ka. Awan ma, timpakpakan ko kan ka nga dasabidong na. Tapno madadaal ti panunot mau. Ninanang saan man nakasta ti pagpakayaw? Di ta kayo manlangin nanang. Umpay tinasaya ngay pagkayaw. Salbag kiday. Kamanan, Mario. Wal, Ma'am Ana. May kukumamanan nipay ka da ito ngipang ko na batay. Anya? Kaya't mo asawan. Ipaikat mo aminan. Uwan ko Ma'am Ana. Kaya't mo asawan. Agpapustiso ka kalpasan ti sumagmamano alawas. Uwan ko Ma'am. Ala, umunag ka nga rodan. Taikatek day tangipan mo. Sapay nagado day ta. Agyaman ak unay, Ma'am Ana.
Mario. Itay pa'y analpas ko nga inikat dagitang ngipan mo. Ngam di ka agawid. Ma'am Ana. Anak ko matika kung nga ibaking ka. Ha? Anya day ta, Mario. Amo nga, aking gayta ka, amo manipod, hindi ka gusto aking ka. Anya? Ay, itong kaunay, Ma'am Ana. Ay na, pasensya ka na. Ngam adang aminan kaayan ayat ko. Iso ni Jack. Di ka na ayon amang itultulod kanyak dito'y klinik ko. Doktor ija ospital. Anya? Pasensya ka na talaga. Ngam pulos asaan at tumakder ti dot-dot ko ken ka. Kasano ngay, insan? Naibos met amin ang tangipan mo. Ay ngam, apay ngay? Akas tamit tila nga managawin. Unya rod insan, kaslaka mo tun atay ubing akay yanak. Awan pulos tingipan na. Ang sumardan kayo man. Nusak ti maron, dalamaw. Ay sos, naibos ang tangipan. Ngam di na kamit lang nagklon. Naalakon. Anya lakit din ngamin aya insan. Naimpod nom kumalata ngamin ti ayat mo kankwana. Nga oray saan ka nagpapaikat itingipan. Di adalat ako mapagnalngal mo ita. Ay, puto ti imbaga na rin ka, insan. Iso ano adaman ti agin lalaeng ka na pride ka tatayo nga agagasinsin. Sika. Wanya rod anya ngay ita. Gapo iti kina-pride mo. Ad-ad dapay alimaad ka. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din. Insurat ni Herculasa Duna. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.